Ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig. Ang pasiuna. Ang Ginoo nahigugma kanato, dili tungod kay kita maayo og daghan kitag nahimo, kundili tungod kay siya maayo og mahigugmaon. Ang Ginoo kanunay nanggatanyag sa iyang gugma kanato. Mao nga dili kita makaingon sa atong kaugalingon nga angayan kita nga higugmaon sa Ginoo, gumikan sa atong kaugalingon nga paningkamot. Atong hinumduman nga siya ang unang nahigugma kanato. Igo lamang kita nga mitubag sa iyang pagdapit. Sama sa iyang pagdapit sa mga unang trabahador sa atong ebanghelyo karon nga nagsalig sa ilang kaugalingong paningkamot. Busa wala sila makakita sa grasya sa Ginoo tungod kay alang kanila angay silang bayaran sa ilang paghago. Sa laing bahin, ang mga naulahing mga trabahador nakasinati sa kamaayo sa Ginoo nga bisan pa man ulahi silang miabot, gihatagan sila sa sakto nga suhol. Mao nga sila mapasalamaton sa kaayo sa Ginoo. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Richie Gamaya, direktor sa Apostolado Pangkomunikasyon sa Dakbayan sa Davao. Ug ang mga Paulines volunteers mao ang muduyog sa ilang madasigong pagkanta. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon ang atong Ginoo, Ginoo sa gugma o kaayo. Atong inulusulan ang atong mga sala aron maandam kita pagdawat kaniya sulod ni ining Santos nga Misa. Kitang tanan nagakumpisa laga sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nagalapas sa dakong yamot sa namuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa amang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanang Birhen sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya akong iangkon sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala
dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, panagkasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa kami, simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing ang halangdon mo, Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, biya sa himaya sa Diyos na Amahan. Mag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kadimo ug sa usab-usa kanamo. Aron mudangat kami ngadto sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa,
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas, Uluhan 55, tudling 6, ngadto sa 9. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasa ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sayuta. Ang akong mga laraw, hataas kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna, kay sa inyong hunahuna. Ang puong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Imayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Gamhanan ng Ginoo ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang gahom dili matuki. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako ug kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diya sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Aduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos, Uluhan 1, tudling 20 ngadto sa 24 ug tudling 27.
Ang dako kong tinguha ug paglaom mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alam kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ugang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako, nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo, ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, malipayon kami, Ginoo, na naminaw sa tingog mo. Hallelujah, hallelujah, puna kami sa pulong mo. Hallelujah, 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 malipayon kami, Ginoo, na naminaw sa tingog mo. Hallelujah, hallelujah, puna kami sa pulong mo. Hallelujah. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus may sugilon sa iyang mga tinunan niining sambingaya. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya sa paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. O gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado, ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa maingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang ihimo. Hapit na kadto mo alas 5, nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita sa glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may patrabaho kanamo. O miingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo o gatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol, kadtong ulahi nga gipatrabaho o ipaulahi kadtong una nga gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan, ang usab-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo.
Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga wala himong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagad samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto na kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kaya ako mangyatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Tingali nadunggan nato pag-ayo ang ebanghelyo diin hangtod karong adlaw didto sa balaang yuta diin si Kristo naglakaw-lakaw 2,000 ka tuig milabay, doon nagihapoy mga tao nga mag-istambay sa ilang mga merkado, sa kanto, nga maghulak nga patrabahoon. Unya, sama ni ining maong sambingay, kining mga tawhana, duulon og mga siguro adunahan o kwartahan nga mo'y musuhol nila kanang gitawag nato siguro pakyawan nga trabaho. Ang unang nga gi-recruit mga alas 7 buntag matod pa sa istorya, gisabutan sa tag-iya nga tagaan siya ibutang na nato minimum nga sweldo o ibutang nato 300 ang tibok adlaw. Motong na narbaho sila. Kunya siguro ang maong tag-iya pag alas 9 sa buntag nakakita nga medyo kulang pa ang motrabaho sa iyang uma. Mautong mibalik siya sa laing kanto na usab. Kung nakita niya dunay mga tao nga nagtindog o gisabot niya nga patrabahoon og suhulan balik usa ka adlaw ang sweldo ug nanarbaho sila. Pero tingali alas 12, alas 3 nakita sa mong tag-iya nga kulang pagihapon ang iyahang mga trabahador. Mautong misuroy na po sa laing kanto, laing iskina, unya dunay mga tao siguro nga nagdula-dula lang braha, nag-standby lang, walay trabaho. Mautong iyang gisabot nga sila patrabahoon ug suhulan ug balik usa ka adlaw ang sweldo ug sila nanarbaho. Karong pag-abot na sa hapon, ingnan niyang iyahang kapatas unahang sweldo kadtong naulahig trabaho. Unya giyatagan sila sa ilang sabot. Nga ibutang nato usa ka adlaw nga sweldo, ibutang lang nato 250 o 300. Nalipay sila. Apan sa dihang gipatawag katong nagtrabaho sa alas 3, sa alas 12, alas 9 o alas 7 sa buntag, pareho raman silang sweldo. Kung ikaw may trabaho alas 9 sa buntag, alas 7 sa buntag, malipay ka ba? Di ba ka mangutana, nga naman ni sir, nga ako taas-taas akong trabaho, init pag yung kaayo, nga nung pareho mamig sweldo. Di ba ka moingon, di ba ang ngayan nga ako dako-dakog makuha, dako-dakog madawat kaysa ulahi nga may trabaho ka nako? Injustisya kini. Apan mingon ang maong tag-iya sa trabahador sa maong trabahoan, mingon nga wala man ko'y injustisya nga nahimo tungod kay nagsabot man ta, nisugot man ka. Dapat unta kung wa ka nisugot, nireklamo ka na sa wa pa ka magsugod sa trabaho, apan wala ko injustisya nga nahimo kay misugot man ka. O di ka ha basin unya og nasina ka lang, wala ba day ko'y katungod nga muhatag sa akong kwarta, mo gasto sa akong kwarta. O gitapos ni Kristo kining maong basahon, kining mao nga sambingay sa pag-ingon nga kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Sa di pa nato padayunon kining maong pamalandong,
dihay usa ka istorya nga kuno didto sa langit kung mamatay na kita dunay tulo ka ang-ang. Ang unang ang-ang mao kadtong init nga lugar kuno impyerno diin nagkalayo ug kadtong mga tawo nga wala mo trabaho pag-ayo, wala maghimo sa maayo ning kalibutan didto lang kutob sa una nga ang-ang, una nga floor. Ang ikaduha nga story, ang ikaduha nga ang-ang andana sa maong building dito sa langit mao kadtong purgatorio, kadtong kinahanglan nga salaon pa, kinahanglan mag-antos pa. Pero kadtong mga maayo binuhatan ning kalibutan mo diretso sa ikatulo nga andana, ikatulong ang-ang nga mao ang kalinaw, kalipay uban sa Ginoo. Usa ka adlaw namatay ang usa ka pangulo sa liturhiya kung PSL. Unya, ang iyahang silingan nga nauna niya kamatay, nag-abot silang duha sa ikaduha nga andana nga mao ang purgatorio, ang lugar diin purgahon sila sa mga dautan nilang binuhatan, limpyuhan sila sa wala nila mahimo niining kalibutana. Natingal lang yang silingan nga sugarol kayo kaniadto. Unya tingala siya nga maning akong igsoon nga PSL manunta ni pangulo man ni sa liturhiya, mao man ni nagdala sa kasaulugan didto sa among kapilya nganong dinhi man ni sa purgatorio, dapat siguro ang ayan ni nga didto sa langit ni ikatulong ang-ang. Sa dihang giduol niya ang maong PSL nga namatay na pod, mingon siya, Brad, ayaw katingala ug ayaw saba, di ta magsaba kay si Father na dito sa silong, naganto si Father sa kalayo sa kangit sa kalayo sa kainit. Nisiga ang mata sa mao nga silingan. Pero mga igsuon, ang leksyon mao kini nga dili gyud ta magsalig sa atong trabaho ning kalibutan. Dili nato katungod, dili nato kwentahon ug dili ta masina sa uban natong kaigsuonan. Siguro kini ang leksyon. Unang-una, ang mga tao karong panahona kanunay nga nagsinggit sa katungod. Kanunay nga mo claim nga sila ang ayan nga tagaan niini, tagaan ni ana. Mao nga usahay bitaw bisan natong mga Kristiyano, usahay dili ta mulihok kung way balos para nato. Moingon ta katungod nato nga mabuhi. Katungod nato ang pagpakabuhi. Apan atong hinumduman nga una sa tanan ang kinabuhi gasa sa wala pamahimong katungod. Mao nga ang ngayon unta natong hinumduman nga sa dili pa kita muangkon, sa dili pa kita mosinggit unsay angay natong himuon, atong hinumduman nga ang kinabuhi gasa dili katungod. Katungod kini human kini mahimong gasa, pero dili nato angay nga mosinggit ta kanunay unsay angay nato, kung dili angay unta natong pasalamatan kay ang kinabuhi gasa man nga dili angayan natong dawaton pero gihatag sa Ginoo kanato. Busa inay nga magsinggit og katungod aton tang hinumduman nga ang kinabuhi gasa. Kay daghan sa mga tao karon nga dili molihok kung dili sila balsan, dili tagaan sa ilang katungod. Dili mo trabaho kung dili tagaan sa ilang katungod. Mao gani nga usahay masubrahan ta pagsinggit unsay atong katungod, pero malintan nato nga ang kinabuhi una sa tanan gasa alang kanato. Ang umanga atong giatiman, ang kadagatan nga atong gitrabahuan, ang lawas nga atong naangkon, ang kahibalo nga atong naangkon, ang responsibilidad, talento nga atong naangkon, kining tanan dili katungod kung dili gasa ni gikan sa Dios. Busa dili ta angay nga magsinggit unsay ihatag nato, human nato matrabaho, mapaambit ang atong talento, bahandi, panahon, kung dili angay pasalamatan ang Dios kay gigasa ni gikan nato. Ikaduha, makita nato nga kahimtang sa mga tao karon, bisan kitang mga Kristiyano, nga gawas nga nagsingkit kita katungod, makikitang mo kwenta. Kitang mga tao
kwentador kaayo tang mga tao. Maayo gid tang mutimaan, maayo tang accounting. Di kita makalimot sa unsay angay nga isuhol kanato. Mao nga usahay bisan gani kanato nga mga Kristiyano, mangutana ta kung musimba ko unsa may ako diha. Kung mualagad ko unsa may madawat nako diha. Kung mupaambit ko sa akong talento, unsa may mubalik kanako. Usahay bisan ang atong pagtuo, atong kwentahan ang Ginoo. Mao na nga nagdahom kita, nagtuo kita nga kung kita maalagaron, sigurado kitang mahilangit. Nagtuo kita nga kung kita pare na o madre ba o alagad sa simbahan nga mas mauna pa ta dito sa langit. Di ta mo kumpiyansa mga igsuon. Tungod kay dili kwentahon sa Ginoo unsay atong performance lamang. Dili kwentahon sa Ginoo unsay atong nahimo lamang niining kalibutan. Dili kwentahon sa Ginoo kung ang atong binuhatan nagalagad ta dugay na ba sa simbahan, dugay na ba sa atong isig kaingon. Bisan pag maulahi kini nga atong mga kaigsuonan, sila usab andam nga dawaton sa Ginoo. Usa dili unta kita mangwenta, di kita moingon angayan nga tagaan kog special treatment, angayan nga ipalabi ako kay ako alagad sa simbahan, angayan nga unahon ako pagtagad kay ako pari, angayan nga tagaan ako espesyal nga atensyon kay ako opisyal sa katilingban. Dili angayan nga kita mo kwenta at ubangan sa atong isikaingon. Angayan lang nga magpapabusanon ta kay dito sa gingarian sa langit do naman tay nahimo o wala, basta nga mobalik ta sa Ginoo, dawaton ta niya. Dili sukdon sa Ginoo unsa kadugay ang atong pagpangalagad, dili sukdon sa Ginoo unsay atong nahimo ning kalibutan. Ang sukdon sa Ginoo mao na kita andam nga nagpaubos, midawat kaniya ug mitubag sa iyang tawag. Busalikayan ta ang pagkwenta kanunay sa atong maayong binuhatan. Kay ang Dios lang ang nasayod sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Ikatulo, tingali mga igsuon nga angay itong hinumduman. Usahay, doon na puti kanaiya nga kita puno sa kasina. Kining kasina, klaro kaayo dinhi sa Ebanghelyo. Nagreklamo ang mga nagunang trabaho, ngano nga pariho lang silang nadawat sa ilang isig kaingon nga ulahing nagtrabaho. Kasina, mo'y nagtukmod nila niini. Tungod kay imbis maglantaw sila sa ilang kaugalingon, ilanong gilantaw nga ubang tao. Imbis nga sila magpasalamat sa Ginoo nga sila gihatagan nga nakadawat niini, sila nagbagulbol hinuon kay nakadawat pod ang ubang tao. Usahay ngo ni anak pod kita sa atong kinabuhi. Imbis magpasalamat ta kay atong silingan na promotar sa ilang trabaho, ni asenso sa ilang trabaho, usahay kita magbagulbol, manglibak pa hinuon nila, siya na-promote sa iyang trabaho. Usahay, imbis malipay ta, nga nakapalit sila og bag-o nga balay, nakapalit og bag-ong sakyanan, nakapalit og bag-o nga cellphone, nilampos ang ilang anak, usahay pangitaan noon natong sayop. Di noon kita malipay sa kalampusan sa atong isikaingon. Kung dili, birahon noon nato sila paubos, tungod kay nasina ta sa ilang pagpaningkamot. Gusto nato nga kita gyud kanunay mulabaw. Gusto nato nga mulabaw tag madawat kaysa ubang tao. Imbis nga malipay ta nga sila may asenso, malipay ta nga sila hayahay, kita hinuon maguna-una nga kita lang dapat ang hayahay, dili sila. Kasina ang nagtukmod ni ining tanan. Busa mga igsuon, atong hinumduman nga ang gipahimangno sa atong mga pagbasa, ilabi na ang unang pagbasa, hinumduman nato ang atong unahuna, dili hunahuna sa Ginoo. Busa usbo nato ang atong kaugalingon, usbo nato ang atong hiwi nga mga kinaiya. Atong biyaan ang kinabuhi nga di makatabang nato sama ni San Pablo, nabuhi siya dili sa ikaduhang pagbasa, dili sa kaugalingon niyang kabubuton, kung dili sa kinabuhi ni Kristo. Busa likayan unta nato mga igsuon ang pagyampungad lamang, pagsinggit lamang sa tulo ka kay kining gitawag nato matud pa dinhi sa atong ebanghelyo karon
nga kita nagtuo lang nga kita doon natay kinaiya sa kasina, maitang mo kwenta, ug katungod lamang nato ang kanunay natong gilantaw. Hinaot, dili ta magyampungan. Dili ta kanunay nga magsinggit lang sa atong katungod. Pagkakwentador o sa atong kasina. Kining tulo ka kay katungod, pagkwenta o kasina. Busa mga igsuon sa makausapa, atong baguhon ang atong pagsalig sa Ginoo aron nga dili unta kita magsalig unsay atong mga performance unsay nahimo nato kung dili motubag lamang kita sa dakong gugma ug kaayo sa matag usa kanato sa atong Ginoo. Palihog manindog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga magkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanamkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ginubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa ikatulong adlaw napadano siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga magagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa santos na katolikong simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkabano sa lawas, sa kinabuhi kay katapusan. Amen. Ang Ginoo sa kanunay naghatag kanato og grasya, dili tungod kay kita angayan, kundi tungod kay siya manggihatagon. Busa karon atong ipadayag ngadto kaniya ang atong pangamuyo ug sa matag pag-ampo maingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa atong Santo Papa, sa mga obispo, kaparian ug mga laiko, magmakuguyhon unta silang mualagad ug mutugyan sa ilang kinabuhi isip tinugyanan sa pagkamahigugmaon o pagkamanggihatagon sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa mga pangu sa atong nasod, nga unta sila andam nga mutabang, ilabi na sa mga kabus o sa mga nag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa atong pamilya nga unta ang gugma sa Ginoo, maoy maghari diha sa tagsa-tagsa, aron adunay kalinaw o paghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa atong katilingban, nga unta mamahimo kining usa ka katilingban nga puno sa gugma, pinaagi sa pag-inambitay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang kanatong tanan, nga unta ang pagsalig sa matag usa kanato, maoy mo patibabaw ni ining atong katilingban ug diha sa atong tagsa-tagsa kapanimay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Mahigugmaong Amahan, sa kanunay na higugma ikaw kanamo, dasiga kami nga makasinati sa imong gugma, aron andam kami mopaambit niini ngadto sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon. Nadawat namo kini nga among gihalad kanimo ang paan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon,
Nadawat namo kini nga mong gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton nun ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paggayad paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himuwa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagatuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nag-aari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan na lang
samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinuan. Ug miingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luluwas sa kalibutan na natubos ka na mo, pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo, ug sa tanang mga obispo ug mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malawomon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Daigo nato ang amahan sa langit, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus.
pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga sala kana amo. Tupili mo kami, itugyan sa panulan, inuluwa-luwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaw, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kalibo. Ipakita tang timaan sa atong panagigsunay. Kordero sa Diyos, Nagawag nagawag tang sa sa mga sala sala sa sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay palawat kanimo, ang panipamulong lamang maayo. Lawas Kristo. Lawas Kristo. Lawas Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ning Santa Misa. Padayuna ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himo ang mahubad namo ngadto sa buhat. Ang pagtuog, ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyong makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng santos nga misa, panglakaw kamo ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tumiambit ang panahon sa tanantang mga
isuot, lakip ang atong galamhan, upahanding atong naangkon, pagtambayayo kitang tanan, sa pagtukod kakilingban, sa Kristo kanon, katiling pagmaangkon, kung ang pagpagpo sa kasing-kasing, ang labing mahal ng kanon, kagawasan sa kahilanman, ang taytunan sa katuran, ini ang buhit ang katungdanan, kitang tanan may kaakuhan, kung magmalingkod sa Diyos ng tugma, ang kalampusan maangkon ta, sa paikusa atong kabangan, ang tanang may kagawasan, ang justisya atong datigan, kay tawag man sa kahitasan, dili ang buhit ang katungdanan, kitang tanan may kaakuhan, kung magmalingkod sa Diyos ng gugma, ang kalampusan maangkon ta, kung magmalingkod sa Diyos ng gugma, ang kalampusan maangkon ta.